His Holiness Pope Francis once said, "The way of Jesus always leads us to happiness. There will be always a cross in the middle, but at the end, He leads us to eternal bliss." Ang dala ni Jesus, magdala ka nato kanunay sa kalipay. Adunay gyoy cross diha sa tunga-tunga. Apan sa katapusan, iya tang dalhon sa himayang dayon. Today, my dear friends, we celebrate the feast of the Transfiguration of our Lord Jesus. Ang Ebanghelyo from the Gospel of Mark chapter 9 verses 2 to 10 nagsaysay nining dako misteryo sa pagkausab sa panagway sa atong Ginoong Jesus didto sa taas nga bukid. Sinaksihan sa tulo ka mga tinun-an nga si Pedro, Santiago ug Juan. Unsa may tuyo sa Dios nining maong milagro? Wala biya kini isulti ug klaro sa Ebanghelyo. Apan ato kining masabtan pinaagi sa pagtan-aw sa nag-unang panghitabo ni ini. Baguhay lang gyud nga gipanagna ni Jesus ang iyang umaabot nga pagpasakit, kamatayon ug pagkabanhaw. Ang anak sa tao kinahanglan mag-antos sa daghang butang. Isalikway siya sa mga kadagkuan sa mga pangulong pari ug magtutudlo sa balaod. Patyon siya apan human sa tulo ka adlaw mabanhaw. Ma-imagine nato ang gibati sa mga tinun-an samtang naminaw sila niini. Labing siguro naglibog sila kay dili man kini maoy ilang gituuhan nga mahitabo sa Mesiyas. He is supposed to be their savior, the one who will liberate them from their enemies. Ug maumang gani ni rason ngano nga misunod sila kaniya. Gusto nila makalingkawas sa kasakit nga ilang nasinati sa kaaway. Nga igsuon, dili lang kalibog kundili kahadlok sab ang ilang gibati tungod kay giingnan man sila ni Kristo, "Kung buot mong musunod ka nako, kalimti ang inyong kaugalingon. Pasana ang krus ug sunod ka nako." Mark 8 verse 34. Naunsa naman ing pagkabutanga? Si Pedro may nakaako sa pagpadayag sa ilang gibati. Dili Ginoo, dili ni mahitabo kanimo. Sa pag-ingon ni ini, sama ra usab nga miingon si Pedro, "Dili sab kini angay mahitabo kanamo." Mga isuon, tawhanon kaayo na reaksyon. Ug ato kining masabtan. Kinsa manggod nato ang ganahan maghunahuna og pag-antos og kamatayon? Kung kita lang ang pabuton, gusto tag kaharuhay, gusto tag maayong kinabuhi. Dili ta ganahan nga daog-daogon ta. Dili ta ganahan nga paantuson. Apan lahi ang pamaagi sa Dios. Pahawa sa tanas. Matud pa ni Jesus kang Pedro, "Ang imong unahuna, iya sa tao, dili sa Dios." Mga igsoon, agig tubag sa kalibog kahadlok sa mga tinun-an, gidala ni Jesus si Pedro, Santiago ug Juan sa usa ka bukid aron magampo. Di ra manggod sa pagampo at tumasabtan ang kahulugan sa tanan. Dito sa bukid, nasaksihan sa tulo ka tinun-an ang pagkausab sa pamayho ni Kristo. Walay pulong nga sarang makahulagway sa maong misteryo. Apan masabta na to, nga usa kadto ka talagsaon kaayo nga talan-awon. Tungod kay si Pedro mismo nakasitar, "Ginoo, maayo ania kita dinhi karon. Maghimo kitag tulda. Usa alang kanimo usa kang Moises ug usa kang Elias." Tungod sa kanindot sa panan-awon, gusto ni Pedro nga kini magpabilin hangtod sa hangtod. Ang tulo ka tinun-an, nahingangha sa nagpalibot nga kahimayaan. Nasuta nila ang kining ilang gisunod, dili sama sa ordinaryo nga magtutudlo o propeta. Ang presensya sa duha ka dagkong tao sa daang kasabutan, nagmatuod nga si Jesus gayod ang Mesiyas. Ug labaw sa tanan, ang tingog nga ilang nadungog gikan sa kahitasan,
naghatag kanila katinawan, kini ang hinigugma kong anak, pamati kamo kaniya. Si Jesus di ay anak sa Dios, kang kinsang himaya ila unyang maambitan. Karon mga igsoon, atong masabtan nga ang milagrosong pagkausab sa panagway ni Jesus, gibuhat sa Dios tungod og alang sa mga tinun-an. Pinaagi niini sila gihatagan og katinawan, kalig-on og dakong paglaom. Yes, their Lord and Master will suffer and die, but He will be victorious in the end. They also will have their share of the same suffering, but all will be well with them. Because in the end, they also will share His glory. Mga isuon, usa kini ka maayong balita para kanatong tanan karon. Labing siguro, ang uban kanato karon adunay mga sakit sa lawas, nag-antos, sa gibati. Ang uban, gihadla sa kamatayon. Labing siguro, aduna tayong mga igsoon nga naglisod sa ilang panginabuhian. Walay kwarta o walay kasiguruan. Ang uban, nawad-an o gana tungod sa nagubang relasyon diha sa pamilya. Daghan ka nato karon, gibatig kabalaka, kahadlok, gibatig kamingaw o kaluya tungod sa pandemya. Kining maong kapistahan, angay maghatag ka natong tanan o bagong kadasig, kusog o paglaong. Giinanta, all will be well. Adunay himaya na nagpaabot nato sa kaulahian. Matag-adlaw, dinhi sa among balay, adunay mga tao nga moari namo, ngayo, tabang sa kinikapagsaksi sa kamaturan sa kinabuhi. Daghan gyud sa ato mga kaigsuunan naglisod. Na ipanultihon, weather-weather lang ni, sa ato pa, sila pakaroon ang gaantos, kita ang nahimutang. Way siguro, ugma, kita na po ang mag-antos, sila na po ang mahimutang. Hinaot nga kining maong kamatuoran mga igsuon, magdasig na to, nga dili mo piyong sa usag-usa. Sa mga nag-antos, naglisod karon, hawid lang. Adunay banag-banag, human sa dakong unos. There is a rainbow after the storm, and there is sunshine after every rain. Kung naata sa kahamugaway karon, hinaot, dilita, magpanuko sa pagtabang sa mga naglisod tang mga kaigsuonan. Pamati kamo kaniya. At tumasabtan mga igsuon na kining maong sugo, dili lang para sa tulo ka mga tinunan, kundili para kanatong tanan. Ang kahimayaan sa langit, giandam para kanato. Apan ato lamang kining makaplagan, kung kita andam maminaw sa mga pulong sa Diyos. And so we always remember this. The way of Jesus always leads us to happiness. Yes, there will always be a cross in the middle. But at the end, He leads us to eternal bliss.